Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, o Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ituo ako sa Dios nga Amahan makagagawam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga Olay. Gisakit siya sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa cross ng matay ug gilubong. Niadto siya sa nga nangamatay, sa ketlo kaadlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa tanang mga anghel ug mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama namo nga nakasamang langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas kami sa daotan. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa himaya mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas kami sa daotan. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo,
Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaluwa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa Himaya, mao ang pagsaka sa langit sa Anak sa Dios. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwas kami sa daotan. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen.
Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, udada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa himaya, mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles o kang Santa Maria. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas kami sa daotan. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa himaya, mao ang pagbayaw sa langit sa mahal nga Birhen. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa daotan. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naaka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen.
Ang ikalimang misteryo sa Himaya mao ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria nga reyna sa tanang mga binuhat. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno. O dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Mahimaya ka Reyna, inahan sa kaluoy ug kinabuhi, kinatam-is ikaw nga gilauman namo. Mahimaya ka nagapanawag kami kanimo, kami mga hiningin ng anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo, nagapanghilak din hining walo nga luhaan. Nansinyura among mag-alampo, ipakita mo ka namo kanang imong mga mata nga maluloyon. Kung tapos na kining panghingilin, ipakita mo ka namo ang imong anak nga si Jesus nga mahal nga bunga sa tiyan mo.
ay maaghop, ay maluloyon, ay matamis gabayuhin Maria. Litanya sa mahal nga Birhen. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, patalinghugi kami. Diyos amahan nga langit nun. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Diyos Espiritu Santo, Santa Trinidad, Diyos nga usa. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Santa nga ulay sa mga ulay. Inahan ni Kristo, inahan sa Santa Iglesia, inahan sa grasyang Diyos nun. Inahan nga ulay uyamot, inahan nga putli uyamot, inahan nga bugos, inahan nga lunsay, inahan nga walay buling sa sala. Inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa maayong tambag, inahan sa magbubuhat, inahan sa manunubos, ulay nga mapuanguron uyamot, ulay nga talahuron, ulay nga maluloyon, ulay nga matumanon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, hinungdan sa among kalipay, kalis nga espirituhanon, kalis nga dungganan, kalis nga bantog sa devosyon, rosa nga dili matukib, turi ni David, turi nga garing, balay nga bulawan, arka sa kasabutan, ganghaan sa langit, bituon sa kabuntagon, bituon sa pagsangyaw sa mayong balita, kaayuhan sa mga masakiton, dalangpanan sa mga makasasala, maglipay sa mga naguol, hinabang sa mga Kristiyanos, reyna sa mga anghelis, reyna sa mga patriarkas, reyna sa mga propeta, reyna sa mga apostolis, reyna sa mga martires, reyna sa mga konfesores, reyna sa mga ulay, reyna sa mga santos nga tanan. Reyna nga gipanamkon sa walay sala nga panulundon. Reyna nga gibayaw ngadto sa langit. Reyna sa santos uyamot nga rosaryo. Reyna sa kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasaylo kami Ginoo sa among mga sala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyi kami Ginoo. Igampo mo kami Santa nga inahan sa Dios. Armahimo kami tako sa mga saad ni sa Kristo. Magampo kita. O Dios kansang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi kamatayon o pagkabanhaw. Naangko namo ang kaluwasan. Itugot nga amuyo kami nga sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, sa ulay nga Birhen Maria, mapuy-an og maangkon ang mga maong gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Dios nung panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato. Amen. Nga ang kalag sa mga matinuhuon nga mitalikod na tungod sa kaluoy sa Dios mapahulay unta sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa Manok, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, yung Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Manok, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ito ako sa Diyos nga amahan makagagawam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako kang Hesu Kristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross ng matay ug gilubong. Niadto siya sa nangamatay, sa ketlo kaadlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa tanang mga anghel ug mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit.
Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa kasakit mao ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, mao ang pag-aid o paghampak sa atong manunubos. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasaylo-a kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala,
Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kasakit mao ang pagpurong-purong sa atong Ginoong Hesus Kristo sa purong-purong nga tunok. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ulili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit mao ang pagpasan sa atong Ginoong Hesus Kristo sa krus. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ulili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang naaka nimo.
Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, mao ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ulili mo kami itugyan sa panulay, hinunoaluwa sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala,
karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Himaya karay na inahan sa kaluoy ug kinabuhi, kinatamis ikaw nga gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, kami mga hiningin ng anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo, nagapanghilak, dinhining walo nga luhaan. Nansinyura among mag-alam po, ipakita mo ka namo kanay mong mga mata nga maluloyon. Kung tapos na kining panghingilin, ipakita mo ka namo ang imong anak nga si Jesus nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluloyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birhen. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, patalinghugi kami. Dios amahan nga langit nun. Dios nga anak manunubo sa kalibutan. Dios Espiritu Santo. Santa Trinidad, Dios nga usa. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios. Santa nga ulay sa mga ulay, inahan ni Kristo, inahan sa Santa Iglesia, inahan sa grasyang Diyos nun, inahan nga ulay uyamot, inahan nga putli uyamot, inahan nga bugos, inahan nga lunsay, inahan nga walay buling sa sala, inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa maayong tambag, inahan sa magbubuhat, inahan sa manunubos, ulay nga mapuanguron uyamot, ulay nga talahuron, ulay nga maluloyon, ulay nga matumanon, salamin sa katarungan,
lingkuranan sa kinaadman. Hinungdan sa among kalipay, kalis nga espirituhanon, kalis nga dungganan, kalis nga bantog sa devosyon, rosa nga dili matukib, turi ni David, turi nga garing, balay nga bulawan, arka sa kasabutan, ganghaan sa langit, bituon sa kabuntagon, bituon sa pagsangyaw sa mayong balita, kaayuhan sa mga masakiton, dalangpanan sa mga makasasala, maglipay sa mga naguol, hinabang sa mga Kristiyanos, reyna sa mga anghelis, reyna sa mga patriarkas, reyna sa mga propeta, reyna sa mga apostolis, reyna sa mga martires, reyna sa mga konfisores, reyna sa mga ulay, reyna sa mga santos nga tanan. Reyna nga gipanamkon sa walay sala nga panulundon. Reyna nga gibayaw ngadto sa langit. Reyna sa santos uyamot nga rosaryo. Reyna sa kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylo kami Ginoo sa among mga sala. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, dungga Ginoo ang among mga pag-ampo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami Ginoo. Iampo mo kami Santa nga inahan sa Dios, aron mahimo kami tako sa mga saad ni Hesus Kristo. Mag-ampo kita. O Dios, kansang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, naangko na mo ang kaluwasan, itugot na nga muyo kami, nga sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, sa ulay nga Birhen Maria, mapuyan o maangkon ang mga maong gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Dios nung panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato. Amen. Nga ang kalag sa mga matinuhuon nga mitalikod na tungod sa kaluoy sa Dios mapahulay unta sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa Manok sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, yung Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ito ako sa Diyos nga Amahan makagagawam sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Mito ako kang Hesus Kristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga Olay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross ng matay o gilubong. Niadto siya sa nga nangamatay, sa ketlo kaadlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mong balik siya sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa tanang mga anghel o mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ulilip mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan ni mo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan ni mo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan ni mo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa Anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwa sa kami sa daotan. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ang naakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit.
Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ulili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwas kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kalipay mao ang pagkatao sa Anak sa Dios sa kamalig sa bilin. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuma ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ulili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwas kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan. Huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igambo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen.
Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ay kaupat ng misteryo sa kalipay, mao ang paghalad sa Dios ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ulilim kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, mao ang pagkawala ug pagkakaplag sa Dios ng bata taliwala sa mga makiadmanon. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, udili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas kami sa daotan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen.
Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Maghimaya karay na inahan sa kaluoy ug kinabuhi, kinatamis ikaw nga gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, kami mga hiningin ng anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo, nagapanghilak din hining walo nga luhaan. Nansinyura among mag-alampo, ipakita mo ka namo kana imong mga mata nga maluloyon. Kung tapos na kining panghingilin, ipakita mo ka namo ang imong anak nga si Jesus nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluloyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birhen. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, patalinghogi kami. Diyos amahan nga langit nun. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Diyos Espiritu Santo. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Santa nga ulay sa mga ulay. Inahan ni Kristo. Inahan sa Santa Iglesia. Inahan sa grasyang Diyos nun. Inahan nga ulay uyamot. Inahan nga putli uyamot. Inahan nga bugos, inahan nga lunsay, inahan nga walay buling sa sala. Inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa maayong tambag, inahan sa magbubuhat, inahan sa manunubos, ulay nga mapuangoron uyamot, ulay nga talahoron, ulay nga maluloyon, ulay nga matumanon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, hinungdan sa among kalipay, kalis nga espirituhanon, kalis nga dungganan, kalis nga bantog sa devosyon, rosa nga dili matukib, turi ni David, turi nga garing, balay nga bulawan, arka sa kasabutan, ganghaan sa langit, bituon sa kabuntagon, bituon sa pagsangyaw sa mayong balita, kaayuhan sa mga masakiton, dalangpanan sa mga makasasala, maglipay sa mga naguol, hinabang sa mga Kristiyanos, reyna sa mga anghelis, reyna sa mga patriarkas, reyna sa mga propeta, reyna sa mga apostolis, reyna sa mga martires, reyna sa mga konfisores, reyna sa mga ulay, reyna sa mga santos nga tanan. Ray nang gipanamkon sa walay sala nga panulundon. Ray nang gibayaw ngadto sa langit. Ray na sa santos uyamot nga rosaryo.
Raina sa Kalinaw. Kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylua kami Ginoo sa among mga sala. Kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, dungga Ginoo ang among mga pagampo. Kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami Ginoo. Giampo mo kami santa nga inan sa Dios, aron mahimo kami tako sa mga sala ni Hesus Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, naangko na mo ang kaluwasan, itugot na nga muyo kami, nga sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, sa ulay nga Birhen Maria, mapuy-an og maangkon ang mga maong gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Dios nung panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato. Amen. Nga ang kalag sa mga matinuhuon nga mitalikod na tungod sa kaluoy sa Dios mapahulay unta sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.